kwarta mga iniyawat dyan, sugar mami ma. Anya sugar maming ipagbagam dita. Hindi ka man. Namin ano na nakita na dyan abakal nga imay dito'y boarding house mo. Adan pagsugal ko, pare. Pagsugal mo lang dito inted na kwarta. Ano kumangay? Oh, anya kahit mo? Aginom tayo? Ay, kato na. Hingkaya ba rin dagiti babarkada tayo, pare? May sa case, di katangit nga ara kita. Ayun na. Nagswerte ka. Tada sugar mami ma. Ay, siya kumamag. Ay kat, sikan ati guwapo akas kanyak, pare. Mama, sana balay. Basta kanayon na kami, apa inuman. Mami husband. Pwede kumpare da ko. 55. Alfred. Ito. Ay, lalakay da. Dapat lakay ko mama ni Alfred. Takwa, sugar mami karon daya, di ubiyak pa. 55. Ito. Sa anak ama panagla ko ita. Mangal daw tayo dito'y balay. Tao may dahay di. Ay, makita man ang nagiti apo ko. Nagluto iti paboritong akare-kare. Kan adan to pa'y ice cream kan kay. Kastoy kumakanayon, bakay. Ala, ornosam ti bagay. Saan amabalin asumango ka akasta? Uy. Ang mga panunutan man ni Hayday, abay-bayan ka. Heidi, husband. Man. Waray mga kulay. Baka dumagdag sa tachan mo. Uy. Saan ka diya sumango ang mga nagiti anak mo, Heidi? Agay ay ayam da pa ijerwar, tatang. Alam, mga tayukit din. Nagadayo kayo mo dun ka ni tatang, nanang. Pas kayo la saan nga agasawa. Agabay kayo mo't May man, mami. Nanang mo. Sumal lang ay so. Mukha di kikatan. Wait. Agsasabalik cutics niya. Naku, blow. Ba nang garo? Ay na, nagsayaan. Hindi lang angil. Kaya maagad bansa garo doon ah. Nilulat. Uy, lula ko. Kung nadan tumutan niya. Ay, sa dandanay. Rich followers niya po. Lula Mai, bilikin di akren. Pas Ay. kayo la saan nga agasawa. Agabay kayo mo't Mananang mo. Yada tayo na, tibagbagina. Sige man lang. Agabay tan. Kasta Ay, nabayagan na nagsina kami itisilid, itinayaw. Kaapay man. Napulot ka no di silid ko. Ha? Ay na, diya kaya't yada kaidana. Ah, Sa balin, di ba kaya't kung ti maturong ngagmay maysa. Adugaya man tinagbaliwan ti relasyon nyo, ajak amo. Mga tayukit din, tan eh. Lumamiis na gitin sa ganak amakan. Ay, nanang. Awan pa'y ka-sweet-sweet mo mat ka ni tatang. Ay di. Subwang mo't ani tatang. Ay una yun. Sika talaga. Tila ipapaaramin mo. Kaya't ko lang akitaan, no kasano kayo ka-sweet, ititunggal maysa. Malaman laangan. Sige, puldaw, ang nga katasugwan ka. Basta mamis ko ang makita dahi ta na-sweet yung adwa. Ay, una yan. magalsam. Yaba. Ay, La, isla. Sino? Hello? Hello? Kumusta kang friend? Busy ka akalayo na. Ay, huwag nga ron, friend. Nagado nga mi trabaho iti opisina ita. Agkita ta. Aday bagakan ka. Ibagam dito yan, Saan basta-basta daytoy? Naskan nagkita ta. Makapanervyos ka man. O sige, agkita ta, kalpasan ti trabaho. Nakita lang sa mga inanay. unsa. Resto. Sige.
Sexy ka talaga. Apay dito pa'y lambang ang lugar na ito, a restaurant, ang nagpwestuan ta. Amangan ngamin magasabay ang kangan. Ibagamon, tay-tay pa nga ang pampanunutak. Amo, nakitak ni nanang mo iti asidag ti lugar ni. Mapmapan ija ayan dagiti istambay alang laki. Anya? Ay, friend. Jack kayat nga agpanunot iti mali. Ngamaan niya. Amangan no adda subsubyan na alalaki ijay. Anya? Di ka madanagan. Agsuki matak anaimbag. Agdamag-damagak. Amwak no apay amakmapan ni nanang mo ijay. Lalaki. Lalaki? Jupit. Jupit. Uy, jupit. May kambalong. Apa nga tagalay? Nagbayag kang inururay Ay na, pasensyakan. Amumit asa anak basta makapanaw. Narigatan. Ang mga numaamuan dagiti anak ko ti relasyon ta. Iso dalatan ti pampanunutan. Yahap. Adto iti kwartam. Nayunam kumaan. Sa anak pa yanangan. Ay nasaan ka nga papabisin? Tama nga no, sakit ka. Nayunam kit din. Kaano laang idiinikan ka? Nayunam Naidi agong kuso. Mura ka tayo naglapos sa luyo. Ito yan mo. Aguray ka. din. Siguro. Tinatubay at lakumanin ko. Ay na, kaano laang nga inikan ka? Urayam tagla ko akpay iti palengke. Nayunam tadapay katangag. Sige, sige. Nayunak no day tatikayat mo. Tayo negosyante nga. Nadeng nga. Komersyante. Kwartada dagi jay. Ay, una. Dayjay, pimanawan ni mama. Nanang sa unang. Ay, bandaya. Doon, ano kwartada magkiti dagi jay. Dayjay, pimanawan ni nanang mo. Kalpasan anayawat ng ikwarta iti dayjay a lalaki. Heidi, Apay ang naaramin na ito ni nanang. Nagsakit tinagam ko. Ang saksakit ni tatang. Luklukwan lang ang gayam ni nanang. Jack amo man lat ibaga. No kaano abin makad. Sakas tati naramid na. Lalakal. Damam mo gusto. Nagkitawa ti kabsat ti beautician. Sakas. Papanantangay, pare. Ay kat mapanta makisugal pare. Ado, ti kwarta nga isugal ko ita. Ay kat una. Imay nakamanan inikan ni Sugar Mamim kat. Ha? Makita. Kat no agkakaaruba tayo. Nakitam? Apay kumaajak makita. Kat no agkakaaruba tayo. Amon pare. Aduit. Aduit. Padasan nati saan amang tad kanya. Ang sina kami. Takanyak. Oh, wan pare. Padasan nati sana mang tad kanyak. Tagsina kami langan. Narigat ti maawanan iti gwapo a boyfriend niya. Ate, masakay. Narigat samot. Narigat. Mawanan iti Gwapo gwapo. a boyfriend. Ay, Husband and nagano to eh. Pares na tagsina ka. Yak, tagsina kami langan. Ay katuna. Narigat sama. Ti maawanan iti gwapo a boyfriend. Jam ang Ay. mo. A boyfriend. Kumboy si palengke. At Loko na dyan, bakit agsarsarita kami pa lang, inidop na kit din ti cellphone na. Saan na ka napawitan? Ay, tsaka mo pare.
Ay na. Sayang mo't no saan mo ang masubbot, dyan naabakan ka akwarta. Sa nabalen, naskan niya ikanak kiti kwarta, misapay. Isa naman pa rin. Men, sa nabalen. Sa bali. Saan mo ang masubbot, dyan naabakan ka akwarta. Ay, sana mapalin. Naskan niya ikanak kiti kwarta. Jaksar, misapay, jaksar dengan, aging ga, jak maalat kahit ko. Naskan niya ikanak kiti kwarta. Jaksar dengan, aging ga, jak maalat kahit ko. Nanang, hay biyag. Jak amo no apay asyak ti kayat mo amang itulod kan kay jay balayo anak